Nakakita ka na ba og beach resort? Kansang mga infrastruktura nagtapot sa pampang ug ang hagdanan nagsubay sa bukid? Kung wala pa, bisitaha ang Kangkuaay Private Beach sa Barangay Tanawan, 8 kilometros gikan sa munisipyo sa lungsod sa Uslob, diin nabantog ang whale watching. Inig-abot nimo sa lugar, imo makita ang signage duos sa covered parking area sa CPB, apan inignaog sa hagdanan nga dunay 245 steps, imong masud-ong ang katahong nga iya sa kinaiyahan. Sa ibabaw nga bahin, imo makita ang isla sa Sumilon ug lalawigan sa Sikihor, diin mo sugat sa imong mga mata ang labihan ka blue nga tubig sa dagat ug ka-green sa kalikupan. Ang CPB adunay puti nga bus, diving board ug adunay mga dagkong bato nga mahimong patungan alang sa selfie. Ang entrance fee for day use kay 120 pesos for adults and 50 pesos for 10 years old paubos. For overnight use, you need to pay 350 pesos per person kung adunay kagulingong tent, apan 520 pesos kung ang management pa ang motanyag sa tolda.